Kining, sweetheart, ato kaya ka ng pamisahan ng ato ang CR, no? Kay murag, naa may diliing nato. Musiga magkalit kong abrihan ni mo ang pultahan. Musiga mo lang? Kay refrigerator ba yan ay mo ihian kung mahubog ka? Bay, unsang po nga ang pinakasakit paminaon? Aw, kanang palayason kasi mo mga ginikanan. Dili. Kanang buwagan kasi mo uyab. Dili pod. Kanang buybuyon nga nagpabuhira ka. Samot ng dili. Kanang himuan kag istorya nga di tinuod. Ni Tomas nga dili. Kanang gipanabay kang dakog kaon. Na, di gihapon. Kanang gilibak kang dakog utang. Ay, wa man jud kakatagaan, oy. Kanang ingnon kang bugo. Aw, bugo jud ka, kawa man kakatagaan. Kayon sa manin ang punga nga pinakasakit paminaon. Ala no, wadi kakailan ang po nga. Aray! Nay, kinsa man siya pinangga ni mo, nay? Ako o ang bisita? Ay, natural! Nga ikaw nga akong pinangga, kaya nagtagod ka! Mas pinangga pa magod ni mo ang bisita, nay? Nga lugo na kayon ka, anak! Alangan, nga lutuan man ni mo sila glamay ang sudan. Pero og ako, mantinilar na gyud mo utan. Kayon saon, og sugoon og sudan sa tindahan. Di man mo sugot, kay nasubraan man katapulan. Uy, pre! Nganong gihitad ko mo na imong tiil? Maghikog lagi ko, pre. Gusto na kong mamatay. Unya, nganong tiil man mo na imong gihiktan? Og liogod, pre. Maglisod manggod ko ginhawa. Yaya? Yes, madam? Nakakita ka ba sa kondom? Magitungtong na ko sa drawer dito sa among kwarto ni Sir Nemo? Ay, oh, madam. Hay, masad ni mo gibalhin og butang. Ay, tuwa na ba to sa traskan, madam? Nga naman taon, oy, ngayon mo manggilabay. Kuan mo gud, madam? Kanang nagamit ang gusto na mo ni Sir kaganiha? Ay, unsa magayngan ang mga tao makaadto sa buwan tay? Mauna sila gitawag og mga astronaut o mga scientist. Sure lagi ka tay, nga mauna na sila makaadto sa buwan. Aw, sure ka ay ko nak. Uy, ngano lagi bi? Nga nakaadto man ang ungo dito gamit ang silhig. Ha? Kinsa bay ungo nga nakaadto dito gamit ang silhig? May lain pa ba tay? Kami gud ni nanay. Hoy, Edgardo! Kahugawan ba mo? Nganong hilig ba kayo ka magtila-tila ng papel? Ay da, aron ko daling magisi. Nga naman lagi be? Nga kining akong gisi, di ba ni matilaan? Unsay pagtuon mo na ako? Hugawan? Tay! Tay! Oh, nga naman anak. Kuan tay, maghanda ko na may ugma sa mong exam. Ingon si teacher. Maghanda? O tay, O niya? sure jud ko tay nga daghan kayo nag mga pagkaon. Ha? Adto ba tay ha? Aron makakaon ko kag litson. Oy, pre! Mura makagigilasan! Wa man ka mahimutang! Ay, excited naman gud kayo ko, pre. Excited sa unsa, pre? Ay, excited good. Kay hapit naman ko makakwarta. Mao ba? Kinsa man po yung magpadaan mo, pre? Nga wa man kay kaliwat. Ug usa pa, wa man po kay trabaho. Ay, nalimot eh ka, pre. Nga hapit naman ang eleksyon. Uy, bagsak na pud ka. Nga wa ka man intaw na parehang bitoy nga nagsigil ka honor. Dili siguro maayo nga itandi ko nimong bitoy tay oy. Kay lain-lain ba yung sitwasyon? Muraso na pud ka. Dapat lang. Nga naman ko no. Kay bright ba ito yan tatay kumpara nimo?